So akong balikon, official nang gi-impeach sa House of Representatives si Vice Presidente Sara Duterte diin na 215 ka mga kongresista ang nag-endorso sa pagpa-impeach ni Sara Duterte. Sa Philippine Constitution, 1/3 nga pirma sa mga kongresista. 1/3 votes kon 102 ka mga kongresista. 102 nga mga membro sa House of Representatives ang gikinahanglan nga mopirma aron isang-at na kini ngadto sa Senado, mga kabombo. Onya, inigabot kadto sa Senado, kinahanglan og 2/3 nga boto sa Senado. Nga diin 16 lang kapirma sa mga senador aron hingpit kining mapalagpot sa katungdanan. Samtang si Vice President Sara Duterte dili una mo komentaryo hangtod nga makita niya ang impeachment complaint bato kaniya. Subay nini nagtuo si kanhi Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panilo nga ang tumong sa Kamara sa pagpa-impeach sa Vice Presidente nga si Sara Duterte mao ang pagguba sa iyahag dungog mga suking tigabenaw. Gubon si Sara Duterte. Ang iyang dungog gubon og babagan ang iyang kandidatura sa 2028 eleksyon. Lakton pagkaistorya, matod pa ni Salvador Panilo, ang mga kongresista nga nipirma sa pagpalagpot ni Sara Duterte dili gusto nga makadagan pagka-presidente si Sara Duterte. Sa 2015 or sa 215 sa 215 ka mga kongresista nga mga membro sa House of Representatives. Balik ko na ko ha. Sa 215 ka mga congressmen nga mga membro sa House of Representatives nga pabor sa pagpa-impeach kang Vice President Sara Duterte, dunay siyam nga gikan sa Sugbo, siyam ka mga kongresista nga Sugboanon. Gilangkuban kini sa mga mosunod mga sukid gaminaw. Cebu City South District Representative Eduardo Rama, Congressman Edo Rama. Mandawi City Representative Emery Uwano Dizon, Congresswoman Lollipop Uwano Dizon. Lapu-Lapu City Representative Maria Cynthia Chan, Congresswoman Chan. First District Representative Ria Golias. Second District Representative Edsel Galios. Fourth District Representative Janice Salimbangon. Fifth District Representative Doc Frasco. Sixth District Representative Daphne Lagon. Seventh District Representative Peter Jan Calderon. Pangutana, wala lagi ni pirma si Third District Representative Pablo Jan Garcia. Si Third District Representative Pablo Jan Garcia, lagi siya ni pirma. Wala siya ni pirma pabor sa pagpalagpot ni Sara Duterte. Ngano ka o si rason? Mga suking tigaminaw. No? Nga, matod pa ni Governor Gwen Garcia, all-out support ang mga opisyal sa lalawigan sa Sugbo ngadto kang Bongbong Marcos. Ang One Cebu, all-out support yun. Ngadto kang Bongbong Marcos, mga sukit tigaminaw. Mangutana lang ko, wala bakaha ng luod si Congressman Pablo Jan Garcia ngadto sa yang igsoon nga si Governor Gwendolyn Garcia? Wala bakaha mang luod ba? Kay sa report akong nadawat, mauni, murag dunay something kuno ang relasyon ni Gwen Garcia o ni Pablo Jan Garcia. Human nga matod pa, giingong ng luod si Pablo Jan Garcia ngadto ni Governor Gwen Garcia kay wala kini gipadagan pagabisig gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Kay ang gipili kuno ni Gwen Garcia si Board Member Glenn Soco. Unya giingong gusto pod diay ni Pablo Jan Garcia nga mag vice governor siya sa lalawigan sa Sugbo. Parang gipili ni Gwen si Glenn Soco man. Muna ang istorya kung nadawat, giingong ng luod si Pablo Jan Garcia ni Gwen Garcia, mga sukin tigaminaw. Mao day sa mga events sa Kapitolyo
dili nako kita ni Congressman Pablo Jan Garcia. Unya, balikan na to ang isyu. Kining mga kongresista nga nibutar sa pagpalagpot ni Sara Duterte, dili kaha mabutang sa peligro ang ilang kariras politika? Nasayod ta nga daghan pa kayo karon ang mga fanatics sa mga Duterte. Buot pasabot, diehard gihapon sila sa mga Duterte. O kutob sa mga politiko nga mokontra sa mga Duterte, ilang makonsiderar nga ilang kaaway. Nagtuo ko nga kining mga botante nga mga diehard sa mga Duterte, dili gyud ni mobutar ngadto sa mga kandidato nga mga kongresista nga ni pirma aron mapalagpot sa pwesto si Sara Duterte. Daghan para ba ni sila? Daghan pa kaayo ang nakauyon sa mga Duterte, mga sukin tigaminaw. Makita bitaw mo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, mga kabumbo, daga mga netizens ang mga sigig dapig ngadto sa mga Duterte. Daghan pa di sila mga butante ang ilang loyalty napa sa mga Duterte, mga suking tigaminaw. Ato lang atangan sa umaabot nga eleksyon. Kung makadaog pagani ning mga kongresista nga nibutar pabor sa pagpa-impeach ni Sara Duterte, buot pasabot nga daghan pa sa mga botante ang gusto na pod nga mapalagpot si Sara sa iyang pwesto, mga sukin tigaminaw. Kana lang atong basehan. Kung mobutar gani ang majority sa mga botante ngadto sa mga kongresista nga nibutar pabor pagpalagpot ni Sara Duterte, buot pasabot nakauyon sila sa gibuhat sa mga kongresista nga ilang gipa-impeach si Sara Duterte, mga higala. Alas 8:34 ato sa Gapalotson.